Nasikop sa gipahigayong drug bypass operation sa PDEA Basilan ang upat ka lalaki sa Setio Larbeco, Barangay Limuok, Lamitan City, Basilan. Subay sa report sa PDEA, gihimo nila ang bypass operation bandang alas 11 sa buntag karong adlaw, Marso 22. Dihang unang napalitan og usa ka sachet nga adunay sulod nga gituuhang shabu sa posture buyer nga agent sa PDEA ang usa ka Dennis Julian Tinguha sa mismong hideout niini. Og naabtan pa nila sa lugar ang laing tulo pa ka mga kauban ni Dennis nga gipang-ila sa PDEA nga sila si Joey Tinguha Ibanez, Jonathan Mag-Usara ug Lowy Magnaye Ramirez nga mga residente ra usab sa gisgutang lugar. Og nakasignit pa ang mga operatiba og laing 12 pa ka gramos nga gituuhang shabu sa hideout mismo sa mga dinakpan. Tanan-tanan mo abot sa 81,600 pesos ang kantidad sa drogang nasignit sa mga otoridad. Apil sa na-recover ang buy-bust money, drug paraphernalia o cellphone. Kauban sa PDEA Basilan sa operasyon ang mga pulis sa Lamitan City ug mga sundalo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.